Cebu Pop Music 2018 sumuli akong trophy nabihin mo kong Best Interpreter sa Antonio mo'y trophy nga hinatag sa ato ang Attorney Eduardo Culias. So ano yung awit mahigalag request gini sa ato ang friends ang tanaw sa ato ang page, no? Ang gubot pa sa lukot. Yes, ang gubot pa sa lukot. Yes, atong pagkaon mahigala kay medyo nilaga ato ang mahalon nga cellphone. Gubot pa sa lukot. Okay, padayon taso. May awit may gala gubot pa sa lukot. 38 Cebu Pop Music Best Interpreter June Villarta Chahar. Gara-gara. Okay, composer ani si Father Lyndon Ruiz. Yes. Usang ako ka-amigo, taas, puti, gwapo, talented, kaayo. Siya adunay buo kang asawa, aman sa tago, daghang uyab o kajowa. Abdik papuno siya sa kilat, iyang mamalakaw, dili gayon mapalpa. Apan sa pag-text niya sa iyang kajowa, dito na rongsen sa iyang asawa. O puwerti gayong pumuta, kaya masahan ang love you o mua-mua. Gubot pa sa lukot, kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot, patuyang na lang sa pagigugma. Dili makontento sa usaha, itambagan ko ang akong amigo, punong na ni anang imong bisyo. Panggaan ang imong asawa, ayaw pangilabo sa dili imuha. Gitubag ako sa akong amigo, ayaw pangilabo sa akong pagkababaero. Kay mitras tanto bagan-on pa ako, ala enjoy, uyab diri, uyab dito. Gubot pa sa lukot, kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot, mabuyang na lang sa pagigugma. Dili makontento sa usaha. Honey, Darling, mga yun ang kwarta. Sus, punsa ko lang eh. Busa ka mo nga wala paning bisyo, kasing-kasing mo in town disiplinaha. Kaya nga kong amigo sa bilangguan na priso, kay sa gugma siya nag-abuso. Gubot pa sa lukot, kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot, patuyang na lang sa pagigugma. Dili makontento sa usaha. Gubot pa sa lukot, kung wala na'y kwartang makumot, muong apil na lang sa pangurakot. Dali na mawala gugma mga lagpot, dali na mawala gugma mga lagpot.